Yan na sa video mga kaigilaan nga akong nakita, no? Atong paminahon. Ang Katoliko magwali nga na ay tinukod ni Kristo kay tinuod man nga nagtukod si Kristo. Ug ang iyang gitukod na simbahan wala lain kundi mao kini ang simbahan nga Katoliko. Dili kinahanglan nga magwali ka kang Kristo na dili nimo iwali ang iyang simbahan. Ngano man Colosas 1:18 ningon ang balang kasulatan, Christ is the head of His body, the church. Ang simbahan nga Katoliko kung magwali kompleto, iwali namo si Kristo nga mong ulo, iwali usab namo ang iyang simbahan nga mong iyang lawas. Kay kung ang atong iwali si Kristo lang, ipahimulag nato ang simbahan, muratag nagwali ni ana ug anananggal. Unsa man ni anananggal? Ang anananggal mo separate sa iyang lawas. So inyong nabati mga higala nga si Kristo matud pa ni ining usa ka CFD mga kaigilaan. Dunay tinukod ni iglesia ug giangkon niya nga Roman Catholic kuno. No kuno ra pod. Kay nganuman mga kaigilaan, dili mapamatud-an sa Biblia bisan pagreferensya nga ilang gigamit. Kay kung imong hikutaron ug i-cross-examine ang ilang referensya ug diin gikan ang writer ni ana nga impormasyon nga si Kristo may nagtukod sa simbahang Romang Katoliko, dili sila makahatag mga higala. Hinggamit pa siya sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 ug Colosas 1 bersikulo 24. Diin diha sa bersikulo 18 sa Colosas 1, naghisgot nga si Ginoong Hesukristo ang ulo. Ug gidirect dayon niya mga kaigilaan nga ang simbahan mo iyang lawas mao kuno ng Katoliko. Tan-awan ninyong senaryo mga kaigsunan, maubay gipasabot sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, tinuod nga si Kristo ang ulo ug ang simbahan mo iyang lawas. Karon, kining Kristo nga mo'y nagtukod sa iglesia, sumala dito sa Mateo 16:18. Siya ang ulo nga giingon ni Pablo sa Colosas 1:18. Ulo, but ipasabot na atanan plano, no? Ulo nga ni mga kaigalaan, doon na po'y mata, no? Mata nga ni mga kaigsunan, makakita nga iglesia, dili buta nga iglesia. King sa may mata sa iglesia mga kaigalaan. Unang Samuel 9 bersikulo 9, manalagna, no? Manalagna. Kanang simbahang Romano Katoliko, doon na ba'y manalagna? Wala mga kaigalan. So klaro na lang nga ang Kristo nga nagtukod sa Romanong Katoliko buta, dili si Kristo nga mo inalansang dito sa cross. Ano man wala man mo manalagna, dili man mo parehas 70 Adventist nga kompleto nga giingon dito sa 4:11 sa Episo nga manalagna, apostolis, pastor, ebanghelista ug magtutudlo. Karon mga ritas bersikulo 24, ang iglesia mo iyang lawas. Dili ni maangko ninyo mga kaigalaan, no? Ikaw nga nag-ingon nga Katoliko ni dili. Kaya nga naman, kung ang ulo Sabbath keepers, no? Mo na giingon sa Lucas 4:16. Nung ka ang lawas mahimong Sunday keepers. Kay ang imong giingon nga mahimong anananggal, sakto na nga ang Roman Catholic Church nabuwag kang Kristo. Kaya nga naman, Domingo ang inyong simbahan, si Kristo nga maong ulo, Sabadistang dako, wala madugtong, nahimong anananggal. Usa pa inyong iglesia buta. Muna nga pataka lag sumok, patakag panudlos mga tao sa doktrina nga wa sa Biblia. Real talk na mga kaigalaan. Kining ato dili ni kinumedya. Kaya nga naman nagakahulugan kini sa kaluwasan ug kalaglagan sa tao sa tanang naminaw sa ato dinhi ning social media. Kung maminaw mo ni anang mga tawhana mga kaigalaan, labi na gyud ning mga CFD, masaag yun mo. Kaya nga naman dili husto ang ilang ipanudlo. Ang ilang mga kaigalaan gipahaom-haom lang nila pag ingon si Kristo ang ulo, mahimo kuno dayon nga ang Katoliko may lawas. Unsa man pagkalawas? Domingo? Mahimong lawas ni atong ulo nga Sabado? Dili na. Ang inyong ulo si Constantino, unay tinuod mga kaigalaan. God bless, matag usahin naot pa. Magbantay ka mo, yan ang klase nga mga magtutudlo.